na imbag nga bigat kada kayo amin kakabsat kaparparalan arte tayo manan nga garamit ti video nga parparalan ket agbirok tayo man ti uungain kadok ni kumparing makapirde ket adati nakita mi nga uong inte kita ini pakita kanya yung mga kaparparalan. So ati man ti barbarong nakita men Tanto sa mga budakan. ini kaparparalan gitada Jangan disilupin. tapos dapat gini kaparparalan niya so kita yan madingado launay Basit. basit pa ilang kaparparalan Sa pulon to kali kakampiyan ah. sa pulin mi pa aji tanawag na gini Taligin. tidak Ligitan direktif ni paralan. Ay naggalaan dati ka paralan. madi kaparparalan dapat gini igid Madi nagalaan dati ni nagkorporayan dan eh. Di kalwan siguro ato eh. siguro Nya pa nga kukumit ta ka paralan. una Nagsimple. si Sa daman pela ko mga ko ato eh adu ko ma. Si damanan niya. Ko. Bawat titda sika. Di nagtubo. ang kalaunay nga natagari kaparparalan baka magdatakarubang ay Bagay aki day. Subra gitu yan eh. danagalad to niya Danagala so ati siguro di bagbagada nga nakala di kalmantik wa. sama sakaw Sa nga sako nga kunan ni ko tuni nga bungukan. Awanda day. Di na ta inura ya. rod gago ay nga So tao kunan ni ko ati day. ni akong mau Madi ay barkala ki day nga di balla. aja apong mo nga matigpanpanting ako na da Di bang raday. ay di banger adagar pay mala tayo damdamaya Dinti ko ati ti waig. Kasano nga ka nagadalo mo ti waig bumalasiw ta. una mamalasiw tao ni balasiw tao nga kuna da Nalamot ah. natin ni kaparparalan na Pagutom mo atang kinarunot ti ima ka nagpagtago tayo. atoy pagutin taman na Yun ah. so atin parparalan nga video nga parparalan Alang nga din pala pagutin ata. Pagutin. Mati kay dati ni sa tay kargat ti pagkarga nga silupin na ya Mati ah. tay nga ita mati Pagkarga ah. dito lang ne apaw ti masidaman nga uungain Gadi ba? gitoy ada man natin pambigat ni kumari jayan hindi mga nasakit ti ulo na nga masang putam di kaunti sidaan pagutin tayaw natin karga tayo ti pagkargaan tayaw kaya napartak ni ate badi-badik ti kayo sigurista man natin biradings ng kahit Karga mati ko ah. Ati bag ko kita mati bag ko ni kisis. jay uno may kisi-kisi na nagmeman kisi-kisi mol Sudah mati komprador. ayak kargat mo tinani na badagam tatay naglagto ka dito yan ti pader kaparparalan na nalus 8 Nagragsak man aja kisisi atin. Magkumpran. naragsak man ni baka mo na yan madi na ka mga kusilapan na Adi ang talaga. So ati ano ada mata baka nung mabadabadagan ta magibabatit to napino nga ka dito ni. oo nga kita ya mga kaparparalan na nabiro ka kaun di kadwak kaun di kadwak kaparparalan yan nabiro ka tini apa ini nasa ini babatit pagutin tin kaparparalan kaun di kadwak kaun di kadwak kaparparalan madi nakahiring ay hartang gayong sunan kaun boy tidtid to nagalalan daw Nakulingan. nagalalan daw to yun boy pantay gini apaw diyan nga banda nagadayaw diyan tidakkel nga kayo kaya kung na dahil ka no apong nga madigpanpanti day panggadjay dakkel nga kayo diyan tibangar kung na namay kabarbarang nagtubag di uong diyan kung na sumapantay sa rungkar na diyan apaw amoy dati ti nga kayo kaparparalan kiniso dati ti ang alamat ng kasoy so ato dabungan na kaparparalan na yung bagi mo bilait ket isumot dito ay kakahuyan me
kakahuyan. Yun, babatit pa ati mais na ni pare. Ay, mula na. Di ka maisan na. Babatit pa, dapat kasaban na dyan. Ngam pilyor. Kaparparalaan pilyor ti kamaisan na. So, ati dakil nga kayo. Awan kaparparalan, tinala tayo siraw. Sapay nagadayo, pinagnamik na eh. Palastog to ma, di nga kadto kayo, baga na nga dataw eh. Ilonggo naman ta subong. Damo na na. Okay na na. Patanaw ba eh. Danala na po, nagadaw. Taning. Isa. Ate po, datoy, taggaysa na. Kau na gamin ni pare. Ni pare koy. Paring toto sa ilonggo. Namayogit sa imo ba? Oh, kung ano yung mayo? Patawa na ka kanyata apaw. Ay, silupin jo eh. Kung dito nakita namon, ano na? Tiyapon eh. Anjuhin nga kada nito batik. Sirga mo na. Yung padawa da kanya may ate apo nabirukan ni kumpare. Hindi nga di. Mango na. Panglako agad kastuin nga klase. Tigre aman din bagbag nga panglako. Udah tanawag na peta na yan tika. Sirap ti balay. Yan. Nakuha tin. Bali na ta. Padawat ta. Tingin tayo padawa mo. Danagalaan dito yun apo. Danakitak dito yung danagalaan dito yung bandan eh. Ito yung sirok ti star apple. Alam tayo lang nga nakita ko nga talap. Kadwa na. Hindi sana ko. Talo ta gito eh. Nanalaman? Kan? Tinanali kumpare niya. Nagling kan. Nakaunaman na ni paring Rapi yun. Puro tawas kami nga doon kini paring Juway. Kaalam mo ti may isang akalugaw. Paring makapalaran tayo matoy eh. Mayat ko ma. Mamamay. Kaunada may. Kunti adungo na alam eh. Apo ta ka. Nakaunada may. Mayat sakit dito ko kulangan na eh. Adungo nga tarakan nagtataray niya. Yung sa laki di tirwon tayo. Tarakan nga manmanaw. Natudak ka na eh. Kimimasan na nga ka, parchon. Oh my. Palpak man natin video tayo no kastoy na. Oh, nabiro ka na ni paring Juway. Kung paring makapirdi. Laing garda di bala nga di nga biro kaya. Di siyempre bala garod di. Maango na siguro. Ay nakitiruta taman natin ayun. Gulit sain. Yung garda. Palpak garda ti video tang parparalan man na. Bulong pariyati ka mga lata panglakaw. Dati apo, doon nakita tayo. Danayon na di. Mami kini pare ah. Alamay. Video dadakkel dan. Awan ni pare, karjay suna arja dayo. Alaan tayon. Hindi ba tagpido tanay ate uungan. Naimas man ti sila yunan. Apo, may kayaw tagpido tayo. Dah itu ya ti sila. Di ba yun? Partakan tayo baka dati sumarnuman to yan nga makinagaw.
Nakadumdum dalang dahil ti apaw. Oh. Paralan dati da mga kaparparalan nagadok. Naurnong dati kaparparalan ni. Nagpuskulin na yung kaparparalan. Medyo nalpusdan. Lain tayo. Nagkadun na yan. Nakachamba tayo. Apo. Artita ni. Puskul na apo. Tikit tagay. Nagkaduda. Puskulan. Hindi na yatin tayo lang tanong. Makadati mapagditi nga tao ko. Makiagaw. Nalipos na giti daduman ako. Mabalin pa yato, ibilag mo ka no. Bari baglalabas nga cervix. Diyo nalipos na po. Eh? Sarap dito lang eh. Lain tayo. Ayan, nagpuskulay yun. Nalpusin. Kala natin ako ibilag tayo. Tanong mamagaan. Ibalin pa si daan. Ito na eh. Ayun na. Maragsakan man ni kumari ati yun. Inikak ko ti chinilas ko na po. Tayo nasakot ti kasamsama kan na. So ito iti ala na po. Balin pa yato eh. Ibilag tayo lang. Nagmayatay. Bagada ki din nga digas nan. Maluto mo digas. Di si Dante ha. Parparalan. Nagibagbagamag na. Simot. Mabalin na ta. Surila. Makutkuton na tao to yun ka. Tauong. Kawanti uungungay. Sambutan. Kawan kuton ka taon. Uungay. Puko na yan. Nagragsakay. Tidak po. Nagatukuton na yan. Nagadungabunar na yan. Supiatin ako na eh. Nagmayatay. Tapaw ti si Dante wala yun. Nalpusin si ka. Yan ako na datakad. Nalpusin. Nagadong. Tipasirok na ako. Nagadong. Ipos ko. Tidak na ako na. Ulit na. Lain tayo. Nagdadak kulay. So kasi siguro dapaw awan mo ti adong nga nabirukan may. Adu mo ti nakauna, dapay na sapsapa gayam kanya may. Nagsasapa dapay. Dati nakauna, wali talo dagi nakauna. Tuya po ti birbiru kami sa kaukawayanan. Ni kumpare.
Kung sambot pa, barang na makita na. Tisonan, gulits kami mo tayo. So patinggalang titi video tayo nga parparalan na yun. Video parparalan nga ko na da. Pag-subscribe kay Latta Kumapaw ti video may nga parparalan. Ket hinga na't tilangain. Nagyamanak.